Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Unom ang samdan sa managlahing disgrasyang nahitabo nga gikalimbigitan sa mga truck sa Barangay Tamugan o Barangay Sirawan sa Davao City. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sapol sa CCTV ang pagkayabo sa mga dagkong bato nga miigo pagayon sa usa ka rider dihang natumba ang usa ka truck sa Davao Bukidnon Highway nga sakop sa Barangay Tamugan, Davao City. Ang maong biktimang rider ang nakaroon sa intensive care unit sa ospital. Kuha kini nga CCTV footage gikan sa usang shop sa Barangay Tamugan sa Davao City. Alauna 25 Martes sa hapon. Nangayabo padulong sa rider ang mga dagkong bato gikan sa nadisgrasyang truck. Migula sa investigasyon sa Marilog Police nga gisubay sa dump truck ang Upper Tamugan Barangay Road gikan sa quarry site ug padulong sa Davao Bukidnon National Highway. Pag-abot niini sa pabahada ug pakurbadang bahin sa kalsada, sumala sa truck driver nga mipalya ang preno sa truck, hinungdan nga nawad-an sab siya og kontrol sa sakyanan. Natumba ang truck ug nayabo ang karga ni ining mga bato sa dalan. Ana matud pa sa kritikal nga kondisyon sa ospital karon ang rider. Samtang gidala sab sa ospital ang truck driver, human na samdan. Nadanyo sab ang usa ka balay ug duha ka nakaparadang tricycle sa lugar, human maigo sa mga nalabay nga mga bato. Nahulog sa kanal ang usa ka tricycle. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang truck driver kalabot sa hitabo. Samtang tulusab ka mga sakyanan ang nalambigit sa disgrasya sa MacArthur Highway sa Barangay Sirawan sa Turil District alas 3 Martes sa hapon. Sa investigasyon, nakaparada ang 12-wheeler wing van truck at tubangan sa main gate sa usa ka farm sa lugar. Aksidenteng na-disengage ang handbrake o miabante ang tuong bahin ngadto sa usa ka nagdagan nga L300 drop side. Tungod sa impact, natuyok ang L300 drop side ug nabangga niini ang walang bahin sa nagdagan sab nga usa ka elf truck. Milahos ang wing van sa usa ka tindahan kilid sa highway. Samdan sa hitabo ang driver ug sakay sa L300 drop side, lakip ang duha ka tagiya sa tindahan. So katong sa 12-wheelers ma'am ang madagot sa ma'am no sa maong insidente. Nagsabot na sila kagabi ma'am no with their lawyer nila nga isettle na nila ang mga mga damages. So magbayad lang tong tag-iya sa ma'am sa 12-wheelers truck. Sara, base sa dato sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office, niabot na sa 2,328 ang ihap sa mga aksidente gikan January 2025 hangtod sa karong bulan sa Mayo ug 98% ni ini ang tungod sa human error. Busa pahimangno og abiso sa kapulisan ngadto sa mga motorista nga kinahanglang sundon dayon ang balaod trapiko labi na ang speed limit sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.